Kining mahigugma ta sa tinuoray ngadto sa Ginoo, dumtan kita sa mga taong nahigugma sa kalibutan. Mao na si Santa Cecilia sa iyang paghigugma sa Ginoo, iyang gihalad ang iyang kaugalingon isip birhen, o sa iyang pagtuma niini dunay mga naglagot niya tungod kay di man siya mo sugot sa ilang ihangyo kaniya nga mao ang mga butang sa kalibutan. O nang gipatay nila siya. Apan malipayon siyang nagpakamatay tungod kay iya manggi higugma ang mga pulong sa Ginoo. Mausad si Jesus diri sa atong ebanghelyo, nahigugma siya sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ang akong balay pasabot ang templo, himuon gyung balay alampuanan, dili balay sa mga taong nahigugma sa kwarta nga iya paganing gitawag og mga tulisan. Og kining maong gugma nato sa Ginoo mga igsuon, ang bugti niini mao ang iyang gisaad. Ug unsa may saad sa Ginoo nga kitang magtuman sa iyang sugo adto gyud tas langit. Nya mao nay pinaka nindot na tagamtamon og kanang pangandoyon ba. Kay kita gud usahay magsige ra tag pangandoy aning saad sa kalibutan. Unsa may saad sa kalibutan, basta mubuhat lang ta, makakwarta lang ta, malipay gyud ta. Mao ginay main nga saad sa kalibutan nga pangwarta gyud aron malipay ka. Pero sa Ginoo, sunda ang akong pulong kay tamis kay ni. Pero usahay lagi ang pulong sa Ginoo matud pas unang pagbasa, tamis ra sa atong baba, pero inigabot na sa atong dinistiyan, pasabot sa aksyon na ba, kanang aksyon, gitawag og gut level. Pagbuhat na natos pulong sa Ginoo, lisod-lisod na diay, pait na diay, gilingay mong tupad, yung na tamisan ra ka sa pulong sa Ginoo, na tamis ra. Mingon sa nang uban, lisod kaayo buhaton. Lisod man, pero dunay saad. Ang saad na inigabot na nato dito sa langit, ang tanang kasakit mawagtang. Matud pa ni San Pablo, ang kasakit nining kinabuhia, gamay ra kung itandi sa kabulahanan nga nagpaabot nato dito sa langit. Mo bitaw, kini karong kasakit sa kalibutan, kining atong mga kagubot, gubat, mga kalamidad, bunga gid ni sa atong pagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Nya kada natutuman sa pulong sa Ginoo, muso dayon ang kalipay. Kuha na lang kaadlaw, duha na lang kaadlaw, birthday na nako. Sa inyong tanaw, nalipay ko o wa pa man mahurot o kahalin ang slot, so di pa kay kulipay. Pero dili biya na mo'y basihanan ka ng slot kay nanam sa gitay halin, wa pa lang kuroy update. Pero ang makalipay gyud nako nga makaabot ko sa akong birthday kung sa akong 61 katuig nga pagpuyo sa kalibutan, nagkanunay gyud kong nagsunod sa pulong sa Ginoo. Despite may gitawag natog mga kahuyangan, mga shortcomings, mura ba og bata nga ambisyoso kaing mudagan, nya sige lag kadagma. Maingon-ingon ana akong kinabuhi, pero naman say panultihon nga dili iphon sa Ginoo kapilatan at dagma, iphon sa Ginoo kapilatan ni bangon humanta na dagma. Mora na iyang account ang pagbangon, ang pagpadayon.
Niya ako, sa akong 61 katuig na, murag makaingon gyud ko nga daghan-daghan yung panahon na dagma ko. Ilingya imong tupad na ikaw, kapila naman sa ganadagma. Ingna ko no. Oh, kadaghan na inaghapon wa ka madagma. Dagma gyapon. Mao na dili na nato sigihan og kwenta ang atong pagkadagma. Ang importante consistent ang atong desisyon nga mubangon gyud ko, magbag-o gyud ko. Mao nang dinhi sa atong ebanghelyo gilimpyuhan ni Kristo ang templo. Atong tugutan nga limpyuhan ta ni Kristo. Dili kitay makalimpyo nato si Kristo. Muna kung kita daghan na kay tagsa adto tang Kristo mangumpisal niya ato siyang tugutan, pinaagi siyang pulong nga motudlo nato. Kung ikaw karon nakapamakak pangayo sa Ginoo og tudlo nga niining maong mga sitwasyon nga makapamakak ko unsa may akong buhaton sa sunod, Lord. Pahinumdumi ko. Tudluan ni kas Ginoo nga isulti ang tinuod. Ikaw niya mapatay sa guana, Lord. Sunda lang si Santa Cecilia ug ang mga martyrs. Ay nigsulti ana, di na taganahan mamakak. Mauna na siya ay mga gitawag og renewal, pagkabag-o. O ang Ginoo ra gyud makahatag ana pinaagi siyang mga pulong. So salamat ninyong tanan nga nagsuporta gid nako. 20 nako katuig sa akong pagkapari. Sa ato pa gikan ko nag-birthday pagka 40 anyos hangtod karon sa 61 na daghan na gyud mong natabang sa simbahan pinaagi nako. Salamat kayo ha. Nya padayon mog tabang aning duha ka adlaw palit gyapon mog slot aron matiwas kinig kahalin ang atong sitio kaning atong itukod og mga balay. Mao gini ang akong dako kayong pangandoy nga makatigom kita tag 100 pesos raman gid ni ato ning itabang sa mga nag-ilaid sa kalisod. Nya ang ato sang SBF dag murag nahuman-human naman gining atong kumbinto. Ang ato na lang bayronon sa ato mga contractors. Daghan-daghan pa ning atong palitonon pero sige lang tag 500 pesos ra ni. Padayon lang kita. Ana. Naagyoy nindot nga mahitabo alang kaninyo, alang kanato nga nagsigig suporta sa simbahan pinaagi aning pagpamalit og slots. Bitanang ako karon birthday nako wa jud koy hikay kay di man makalipay ning hikay, makadugang raman sa sugar, makadugang sa kolesterol. Ang makalipay gyud ang pag suporta sa mga taong gustos Ginoo nga atong atimanon. O karon sa akong birthday akong iatiman para sa mga pamilya nga nagpuyo og mga balay nga portigyong lisura gubaon kayo. So inatonta inyo sa kong tabangan ani. Nya tamis ang Ginoo ang iyang pulong. Nya kun mutabang na ta sa uban bisag medyo magkalisod ta, musamot gyud katamis ug kamalipayon ang atong kinabuhi.